Maayong adlaw atong mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang atong pagbasa karon gikuha gikan sa libro sa mga hari. Sa pagkabalita sa reyna sa Seba sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya pinaagi sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamelyo, mga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato. Ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iyang hunahuna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana. Wala gayoy pangutana nga wala matubag sa hari. Ug nakadaig pag-ayo ang reyna sa Seba. Ug sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon, ingon man ang palasyo nga iyang natukod. Ang mga putahe sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tigtagay sa ilimnon, ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang reyna miingon sa hari, matuod gayud ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta bahin kanimo ug sa imong kaalam. Apan wala ko tuohi ang mga taho hangtod nga mianhi ako ug nakita ko kini. Ang tinuod mao nga ang gisugilo nila kanako wala ra gani sa katunga sa akong nakita. Ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa, bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo diha sa trono sa Israel. Tungod kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod. Gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya ug katarungan. Unya gihatagan niya ang hari og kapin sa 4,000 ka kilo nga bulawan ug daghan kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala na gayoy sama kadaghan nga mga pahumot kay niadtong gihatag sa reyna sa Seba kang Hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.